Ang atong pagtulunan nga ato karong madunggan naghisgot kini mahitungod sa paghari ni Antikristo. O ang mga tao nagaingon sila nga mauna kini ang panahon sa katapusan, mauna ang panahon sa paghari ni Antikristo. O para mas masabtan natong tanan mga higala, ang ato karong panahon nga nagsilitawan ang maong mga pagtulunan mahitungod ni Antikristo ang paghari. Kung atong klarohon ang balaang kasulatan mga higala, mga kaigsuunan ko, nga kining giingon nila nga naghari na karon ang Antikristo sa kalibutan, dili ni siya tinuod nga ang Antikristo naghari na sa kalibutan. Ngani kung maghisgutan ni Antikristo, una pas masabtan natog maayo nga kining Antikristo nga gina tudlo o gina mantala karon sa daghanang mga mangangaral, sa daghanang mga magwawali. Ug ilabi na sa mga tawo nga nagduki-duki mahitungod sa panghitabo karon sa kalibutan, ug sila nagaingon nga mauna kini ang panahon sa paghari ni Antikristo. Pansumala sa kasulatan mga higala, kung ato ni siyang aninawon, atong klarohon ug atong tun-an pagmaayo base sa pulong sa Dios, nga ang Antikristo dili siya makahari pa karon sa kalibutan. O hisgutan sa nato nining orasa nga ang kining Antikristo nga giingon sa balaang kasulatan ug mao ni kasagara karon madunggan nato ilabi na sa social media, sa mga vloggers nga mauna daw karon ang panahon sa paghari ni Antikristo. Apan niini nga video, kini nga video nga ato karong mapatalinghugan, kini nagpamatuod nga ang Antikristo wala pa og dili pa siya makahari. So unahon nato sa pagpasabot nga kining Antikristo nga giingon sa kasulatan, mao ni siya ang tao nga kasihan o sudlan sa panuway, ang tibuok nga espiritu sa yawa musud aning tawhana. Mo ni siya tawgon nga Antikristo. Para mas masabtan nato, ang Antikristo usbon ako, mao ni siya ang tao nga kunsaran sa tibuok espiritu sa yawa og siya pagatawgong Antikristo. Og ang sa daang tugon ang gigamit sa yawa nga manintal ngadto sa unang nilalang sa Dios nga tao si Adan og si Eva, gigamit sa yawa ang maong bitin. So mao na nahitabo sa Old Testament. Karon sa New Testament, sa panahon nato ilabi na nining katapusang mga adlaw sa paghari usab ni Antikristo, kini si Antikristo gikonsara ni sa yawa. So nasabtan na nato na mga higala ko. So nining taknaa karon, unsa bagyod si Antikristo naghari na bagyod sa kalibutan karon, sa tibuok kalibutan, sa tanang mga tao. So ang Biblia ato karong basahon nga base sa uban nga mga panghuna-huna o nag-conclude sila nga naghari na si Antikristo karon. So ang Biblia ato karong basahon kung tinuod ba nga si Antikristo naghari na bagyod karon sa tibuok katawhan, sa tibuok kalibutan. Sa tinuod mga kaigsuunan, ang Antikristo naa na. Dugay na nga panahon na anay Antikristo aning kalibutan na. Ug gani agisgutan sa balaang kasulatan nga ang Antikristo aning kalibutan na, dugay na kaayo siya din nga naglihok pero dili pa siya makahari mga kaigsuunan. Una, para mas masabtan nato ang Antikristo nga naa na sa dugay na nga panahon, sa pagsugod pa lang, sa pagwali sa mga apostoles, gipamatud-an na nila nga naa na ang Antikristo. Naa na ang Antikristo. Atong basahon ang unang Juan kapitulo 4 bersikulo 3. Ingon ang balaang kasulatan, ug ang matag usa ka espiritu nga wala magaila kang Hesus, kini dili iya sa Dios. Kini mao ang espiritu sa Antikristo. So niya na espiritu kini ni Antikristo. Si kinsa ang mga tao nga wala magaila sa Dios, wala magaila sa atong Ginoong Hesukristo, kini mao ang espiritu sa Antikristo. Nga inyo nang nadungog nga moanhi ug kini siya ani ana sa kalibutan. So ang Antikristo ni ana sa kalibutan. Naana ato nang nabasahan ang Biblia na klaro kayo, tataw kayo nga ang Antikristo naana dinhi sa kalibutan. Ang pangutana ani hari na ba siya, naghari na ba siya sa tibuok kalibutan? O wala pa mga kaigsuunan. Wala pa siya naghari. Ni ana siya, naglihok na siya,
pero wala og dili pa siya kahari. Naa siya unsa man ang kasagaran atong madunggan ug makita karon sa mga nilalang mga tao karon ani ning kalibutan. Kutob sa wala mo ila kang Hesus. Matod pas bersikulo 3 sa unang Juan kapitulo 4, ug ang matag usa ka espiritu nga wala magaila kang Hesus, kini dili iya sa Dios. Kini mao ang espiritu sa Antikristo nga inyong nadungog nga moanhi og kini siya ania na sa kalibutan. Subot pasabot aning Antikristo mga igsuon ko kasupak ni Kristo. Put pasabot kining mga supakan anti-Christ o kasupak tanan nga dili mo tuo sa Ginoo, tanan nga nisupak sa Ginoo na sa atong Ginoong Hesukristo, tawgon ni siya og Antikristo. Mao ni ang espiritu ni Antikristo. Dugay na ba ni siyang naglihok sa kalibutan? Dugay na sa pagsugod pa lang sa mga apostoles, pagwali sa mga apostoles hangtod sa atong kapanahunan karon mga higala ko, mga kaigsuunan, naglihok na ang Antikristo. Apan isgutan nato karon kining mga latest karon nga nagpanghitabo sa kalibutan nato karon mga higalag mga kaigsuunan. Ilaban na ning bantog karon nga mga balita na dunggan nato. Grabe ang balita karon nga adunay nagsimba, adunay nagpahayag, adunay nagpakita gyud nga ilag yung worship na ila yung suroy-suroy ang imahe sa mga demonyo. Ato man ang nakita sa social media nga daghan na gyud karon nga ang mismo ang mga kuan sayawa, mga imahe sayawa ilang gisuroy-suroy. Nahibalota nga sa dapit sa Brazil. So mao ni siya ang mga picture, mao ni siya ang mga video nga atong nakita sa Brazil nga gisuroy-suroy nila ang mga rebulto sayawa. Arang tag-asag sungay mga higala ko, mga kaigsuunan. O ang mga tao, grabe nila nga kalipay, nagsadya sila sa dihang gisuroy-suroy nila ning mga rebulto sa panuay o mga demonyo, tag-as kaigsuungay mga higala, mga kaigsuunan. So, nagsilitawan karon, grabe ang ang uban pusab nga mga dapit atong hibaluan nga na po'y nagtukod mga igsuon ko sa mga katiguman mahitungod sa pagsimba nila sa demonyo, pagsimba nila ni Satanas. Nanay gitawag karon nga satanic church, satanic temple. Ang ilang ginadayeg, ang ilang ginasimba, ginayukbuan, wala na ilain, ang yawa na gyud. So kining panahon nato karon mga igsuon, dili na ni basta-basta. Grabe nagsilitawan na mga kaigsuunan ko ang buhat sa kaaway nga mao ni ang giingon nga Antikristo. No, nalantay hiskutanan karon nga dili lang mabalaka ang uban nga nakadungog sila sa ubang mga pagtulunan nga naghari na ang Antikristo kuno dinhis kalibutan. Wala pa siya kahari mga kaigsuunan to. So dinhi sa 2 Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 6 ug bersikulo 7. Nining duha ka bersikulo nga akong basahon kaninyo karon nagaingon ang Biblia. Ug kamo nasayod na unsa na karon ang nakapugong kaniya aron nga unya na siya igapadayag sa panahon nga gitagal kaniya. So ni ana naay panahon nga gitagal sa Antikristo nga makahari siya mga higala ko mga kaigsuunan. Ug kining nakapugong kaniya hangtod nga naa pa ni sa kalibutan dili pagyud madayon ang paghari ni Antikristo. But pasabot dili pagyud siya kadumalas tanang mga tawo sa tibuok kalibutan hangtod nga dili ug dili mawala ang nakapugong kaniya nga ni apas kalibutan. Tingali mangutana ang uban, no, isa may nakapugong ng Antikristo nga nung dili pa man siya makahari. Ang tubag ni ana mga higala ko, mga kaigsuunan diya sa bersikulo 7 sa atong gibasa sa 2 Tesalonica, ikaduhang Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 7 nga mao ni ang nakapugong. Kay ang tinaguan sa kalapasan gikapalihok na. Mao lamang ang nakapugong niini karon magapadayon pa sa pagpugong hangtod nga makuha na siya. Aning bersikulo 7, mga kahigalaan kaigsuunan, gisgutan ang nakapugong gyud ni Antikristo karon walay lain kining mga tao nga nangalagad sa Dios. Kining mga tao nga bautismado sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Kay ngano, kining mga taong bautismado sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, mga higala ko, mao ni sila mga kaigsuunan ang giharian sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang balaang espiritu nagakunsad aning mga tao nga nangalagad sa iyaha.
Mga bautismado ni sa ngalan sa atong Ginoo. Muna giingon sa Biblia, mao ni siya ang nakapugong nga dili makahari si Antikristo. Og ang giingon sa balang kasulatan, balikan nato sa bersikulo 6, og kamo na sayod naon sa karon ang nakapugong kaniya. Aron nga unya na siya igapadayag sa panahon nga gitagal kaniya. Hibalubo mo mga igsuon nga ang gitagal sa Dios nga panahon sa paghari ni Antikristo. Unang-una, kining giingon nga nakapugong, mubalik usa ang atong Ginoo, mao man ni ang nakapugong, mubalik sa ang atong Ginoo ug kuhaon niya ang tanan niyang mga kaanakan. Ang mga bautismado sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, iya sang lalinon, kuhaon niya ang tanan nga linuwas, ug sa diha nga kuhaon na sa atong Ginoo ang tanan niya nga mga anak. Ang mga bautismado sa ngalan sa atong Ginoo, pinaagi sa paglalin, patingugon niya ang trumpita sa langit, kuhaon niya ang tanang mga bautismado sa iyang ngalan, o sa diha nga makuha na, so wala na'y makapugong sa paghari ni Antikristo aning kalibutana. Maghari na siya, dumalahon na niya ang mga tao aning kalibutana, higalag igsuon ko. Siya na ang maghari. So ibalo ka ana, nahibalutan ni ana mga kaigsuunan. So sa tanan karong na tanaw, nakadungog ani nga mga pagtulunan, dili ka angayang mabalaka. Basin naguna-una ka nga nagahari na si Antikristo. Unang mahitabo, mubalik sa ang atong Ginoo o sinapnay sa panganod, sa dili pa na mahitabo, patingugon sa niya ang trumpita ug ang tanan niya mga linuwas, magatagbo kaniya diha sa kapanganuran. Diha ang atong Ginoo mubalik. Diha siya mutungtong sa panganod o pagakuhaon niya ang tanan niyang mga katawhan. Una na mahitabo o sa diha nga madala na o makuha na ang iyang mga katawhan, kita nga mga katawhan sa Dios, bautismado siya ngalan, gagiharian siyang espiritu, pagakuhaon o diha magsugod na dayon og hari si Antikristo. Hinaot nga nasabtan ninyo karon ang mga atong gitudlo o gisgutan nato mahitungod sa pulong sa Dios o padayon sa pagpangalagad mga Kristohanon, mga nangalagad sa Ginoo, bautismado sa ngalan sa Ginoo, padayon sa kainit sa pagpangalagad kay mao lang gyud ni ang atong mga paglaom sa kinabuhi samtang nagpaabot tas pagbalik sa Ginoo nga makauban tang tanan. Og kadto usab sa mga tawo nga wala pa nabautismohi sa ngalan sa atong Ginoo o nakadungog ka sa mga mensahe karon para makapangandam kay nagbalik sa Ginoo o sa dili pa mohari sa Antikristo aning kalibutan, pangalagad na sa Dios o pabautismo sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Kay mao na ang basihan sa kaluwasan para makalikay tas paghari ni Antikristo aning kalibutan. Kay kutob sa mga tao nga wala kabautismohi sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo o mabilin siya, dili siya mauban sa rapture, harian gid siya ni Antikristo. Ug nahibaluta nga si Antikristo mao ni ang yawa nga may magdominar, magdumala sa kalibutan.